Tay. Nag-unsa man ka diri? Nag-unsa man ka diri ah? Nangyari ko dito si... Relax. Nag-relax ka? Oo. Asa man ni kagikan? Dito ko gikan sa bukid. Dito ka gikas bukid. Nag-unsa man kas bukid? Mga lagi ako gulay. Nya, Kay, di man ko makakaya kay kapoy naman. kapoy na. Oo, nagamay na lang akong dalag ganas. Aw, nagkuha ka ganas. Oo. Hando be? Unsa man nimong ganas tay? Ako na nilapuhan kay aron makasudan ko. Aw, lapuan nimo aron makasud-an ka. Oo. Dapat kay pamilya tay? Isa lang akong bata. Aw, isa imong bata. Haman nimong asawa ron? Nabago pa namatay. Aw, bago pa namatay imong asawa? Oo. Nakoy napansin sa imo tay ba maghangak lay ka? Mga galing na ako'y pamati sa akong lawas. Aw, nakay gipamati sa imong lawas. Unsa may imong gipamati tay? Kanang bakon gani ko. Aw, bakon ka? May naman ko ikapalit ko. Wala kay kapalit og tambal. Anong istambay ko diha. Aw, nag-standby ka. Nya karon nganong niagtong kag bukid. Nagkuhar ko ganas ka akong isudan. Nagkuha ka ganas kay imong isud-an. Oo. Ano nagdala-dala pa mga bukag? Akong isudlan lang. Ah, gisudlan nimo. Kaya nga ko daghan ako makuha sir. Kay ngon nimog dagkay kay makuha sa bukid. Nang nagdakog bukag. Nung nagdagdag kag bukag. Oo, kay gamay raman li ako nada. Nya tay wala ka pa-check up. Ako may kwarta. Wala ka pa-check up kay wala kay kwarta. Oo. Yung patsikapay ko basta na ako'y kwarta kay mura ko hangakon gani ko. Aw, hangakon ka. Oo. Magabi, musul akong hubak. Aw, gihubak mo gatay. Oo. Hubak man akong ko. Hubak yun ang imuhang Paminasong lawas. pamati sa lawas. Okay, hangakon man ko. Pila na may edad nimo karon tay? 75. 75. Oo. Pila ka buk imong anak tay? Sulo. Tulo. Oo. Nya asa naman ron ang tulo? Ang duha ko dito sa Bayugan, ang isa na ra diha. Ah, naradri as imong kwan dool. Dito sa akong kiran. Aw, sa bukiran nimo. Ano magalugsong to sila. Mm. Sabot nila nga gamay na lang kung kuan. Konsumo. Oo. Hindi lang kung nagtag 2 kilo, 1 kilo. Ah, maayo noon tay no kay imong anak mo tabang yun. Tabang mo siya kung ano makuilain ka sa pitan. Ang kaluyan Diyos Ginoo pod no. Ano nga akong kuan akong sakit lagi wa ko ka pa doktor kay ang kwarta. Mo lagi pod tay no. Permi sa balay magpuyo lang. Trabaho sa kong anak. Mag-umar man pod. Pag umara po trabaho sa mga anak. Oo. Pero ayaw na ira ang mag-umatay ha kay mo na giingon tay ang kanang mag-uumatay dili makakaon ng mga kwartahan tay ug wala mo. Mo na giingon nga dili na to idawon ang mga mag-uuma. Ha? Hindi daw. Kay ngano bless kay tas katasan kahit tasan nga naay mga tawo nga nag-uma. Kay tungod sa nag-uma nakakaon ang mga kwartahan tungod sa inyo ha. Kung sa nag-uma. Oo. Diba? Nya tay ani na lang. Musugot ka tay nga kanang imuhang ganas ako na lang paliton. Imo man kanang sudanon. Anong ko lagi O paliton ko na lang na. Oo. Ha? Pila may baligya ni mo anak sa kuha? Depende ra sa imo. Ah, depende ra sa kuha. Paliton ko lagi sa gatos tay. Na ikaw mo punto. O sige. O, nakasinsilyo. Wala. Ha? Kay kwarta gani. Aw, ano kay kwarta. Ah, ano na lang. Isa kali paliton ko na lang 1 kalibo. Para makapalit kag bugas ha. O napa tayo. Ay salamat. Oo. Palit na ko anig kami nako. Ah, makapalit na ka og. Tambal. Akong kuan di. Akong kuan pasakit. O, di tay. Nya tay. Salamat kaya niya sir. O, way problema. Dili na ko magdugay tay ha. Sige. Unsa man mo uli na pug ka? Muli na po. O sige. Ana na lang. Layo pa tayo mong ulian tay. Doora man akong ulian. Ah, doon lang mong ulian. Ah, sige tay, napay mga tao dito tay, unahan. Napa man dito sunahan. Napa dito sa unahan. Napa sunahan. Ah, sige tay, moro to tay. Oo. O sige. Sige salamat kayo ni. Sige tay.